Ingani guys, haggard kaadyo, bisag ingani nga trabaho pero tinarong man pangbuhi sa pamilya. Antos lang bisag abog, bugat, sakit hawak, antos ra para mabuhi atong pamilya basta trabaho nga tinarong agwanta ra man jud ta mga kabukid. Ingunani man jud ni atong linya, kombate nung tasyo. Og kay aron mahalo. Kinsa i-relate ani, pwede ba mga kabukid, like and share lang. Og relate mo nga ingani nga trabaho. Ijang gibisbisan og tubig kay aron mabasa kay i-mix ni siya imasa na ni karon. Kay bara ni sa ilang patwok. Para sa ilang patwok diri sa Madam Edita nga trabahante ni sila mga kabukid. Niya man ko dire silang gi-vlog kay aron makita ninyo trabaho ag bukid. Antos agwanta basta tinarong nga trabaho. Ngani man jud siya mga kabukid mamaya tong linya.